Sakto kayo. Magpagwapo ko. Kay wa daw wata si Ernesto sa muka nga puting pagkasinawag o. Panahon na nila ko. Nga ako gi makatag-iya tong bayhana kay puti pagkaputinga liwat sa inahan nga ito manginahan puti nga anak. Nga bongo ko kanang ang amahan day siguro kay to amas gawas wa pa man to kay bao si Tatay Pisot. Wa siya masayod inig uli niya ako ana siyang ugangan ako mo iyang umagad nga purting batan unag naong. Ako pa yung pasamutan o pabatanon. Ilampusan ta mamisita ta sa babae nga ato ang mahimong asawa. Pastilan naglibog sa kuda kay ang anak purting wapanga ang inahan purti sa pagkalindutag lawas unya wara bambana. Pastilan ug sila ni nunduha muy ako ang maasawa, maimo ba? Pastilan, disgrasya ko. Pero sa bagay, wag sa ko katilang tao. Sige, tingog nga nga, natagbaw na ko nimo. Unsang taon ka. Adtuon ko ilang balay. Panahon na ni, nga ako malipay. Kay, mauna ng higayuna. New Year, na ako'y asawa. Muadto na ko, ilang usat ako sab. Dayon, hinapay. Hasti lang pagkagwapuha yun. Og malsipyat ang inahan. Maibog siya. Duha sila. Inahan, anak. Ang bana to si gawas. Way kalibutan. Pero di mo sugot ang inahan. Awari sa anak. Makuha na nako siya. Ugangan na nako sila. Tatay Pisot o si Janine. Ay, lipay jud kurong adlaw da kay wan anak samok-samok dire katong upaw nga si Riso sa muka. Wa nito siya ayo di ay. Ako pang gipaandam akong anak kay mamana kuno siya kaya mo minayunan sa akong anak. Manhiman, wa din andam yang lechon. Aw yang lechon andam na pero uling wala pa. Sus pagkapaitan ni upawa. Kato si Tutong Tugsok, dawato na lang dito nako si Tutong Tugsok kay mao naman punto si Tutong Tugsok may magsigsamok-samok diri sa akong anak. Ako lang kay bawon iyang amahan. Lipay sad ko kay ang akong bana nauli na gikan sa Saudi Amerika. Kuan biaron New Year biaron. O di naglipay-lipay sa akong bana gabi. Ang kalipay, di akong bana wa ka mata kay perti na mo binirahay gabi. Ako sa pito na akong bana kay para ako to si putan uno ganahan pa ba siya? Lang lipay jud ko adlaw kay ang katong upaw nga si Risto sa muka, wan anak samok-samok sa akong anak. Lagot kay ko kay imbes siya natatoy napilian sa akong anak kay ganahan akong anak ug upaw. Ako siyang giingnan nga andam na ba ang lechon? Inyo siya andam na pero ang uling wa pa. Animal si tawhana. Karon si Tutong Tugsok na lang jud akong dawaton para sa akong anak. Di pa sad ko kay akong bana na uli na gikan Saudi Amerika. Ayo, timing nga pagkaariya kay naagi ka sa inyo ha. Yan ang naglambir for maga malipayon ka kay wa nimo dawata si Ernesto sa mukha. Oh, ana. Sige, kibaw ka nya. Mamana na ka sa anak? Siyempre naman, wa ko'y laing tuyo diri ka sa kong pag-ari. Kay wa man nimo dawata. Kato pareha na kong hitsura, pero upaw lang to siya ako na buhok. Nya ikaw, andam na to imong baboy dito. Kita naman ka. Andam na. Ang importante ron ang imong anak kay ako ng pangasawon. Adili, mao ni akong anak importante pero karon mas naapay pinaka-importante akong bana makahibaw nga mamana ka sa akong anak. Naday, uli naday. Lab! Lab! Oh! Very good, Lab! Ay! Presko lagi kayo karong Lab. Anong magbira sa kalab? Oh, nasabi ka nga pag ugtaabot di kas gawas niya, kausap ko kabira gabi. Amo gani. Na, sa may problema des tumbarangay na tanod. Ay, di na tanod oy. Pa. Auri ni tanod eh. Mamana na sa imong anak. Patay ko ani lawasa. Si pa. Mao ni imong bana di ay. Mao ni si kato si Tatay Pisot be. Katong gikan sa gawas? Oh. Ay kanang Mugi mo rin apuhan ni bisita dere. Di oy. Mao ni mga asawa sa tong anak. Oh. kanang Muna. ako gyud. Pagklaro ba dyan ha? Ang kana ato anak ka puti kay imo rin nagpa-chajik-chajik aning mga agta din sa tuang barangay di ay. Hindi kay imong anak nakauyon man ta atong upaw. Mao lagi pero tanawa na panit sa mga anak kumpara ani sa pang naong. Di man log Lab. Pauli ka tunog, noy day pauli dito noy. Padong karon. Pwede kang Dili ko mo sugot, di ko mo sugot sugot. man imong asawa nga ako'y mamana si imong anak nga Ako'y gwapa. matuman kaya ako'y amahan. Dili ko gusto nga maminyo na akong anak og murag kaliwa og agta. Magsilbi oy. Ang anak na mo na raban mo liwat kay niya. Oh, puti, dayon gwapo. Gwapo. Oh, pisot lang. Nya. Kisaba niya.
Gini episode. Pauli. Kanang dili ko mo uli kay ang kakita naman siya. Dili ko mo sugot. Ano mabuot magka? Dili mo silbi, akong baboy gibuhi para to sa inyo ang Kao na to yung baboy dito. inyo ang anak. No. Ay, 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 ay,